Good morning mga katil. So mga pita niyo mga katilo. Awa. Mga pita niyo. Ay wala ni nahurot pag gatong kape dahil gani harambay nahurot. So mga pita niyo mga katil. Kumusta naman ang ato ang adlaw diyan no? Aba na kuan na ta ang kay narabay bagyo dayron. Atong nagiring adlaw. So luoy kay mga uban nga mga naagian sa bagyo muna nga bisan maagian o wala man ta naagian o bagyo, salamatan gyapon nato atong buhay na Dios tungod kay wala ta niya pasagdai magpabilin pagyapon ta diri ani kalibutan na busa mga katiil kana nga nagpabilin pagyapon ta ning kalibutan na ibig sabihin na napay purpose ang Ginoo o kanunay patanga mualagad o magpagamit sa pangbuhay ni Dios mga katiil tungod kay gamiton pa ta niya mga katiil no. So daghang mga pamaagi nga gigamit ta pero dili mo ay rason nga dili na ta mo simba o moalagad sa Ginoo tungod kay gihimo niya ang tanang purpose para makailata diya sa atong buhay na Dios mga katiil mo na nga ikaw karon nga nakakita dili aksidente mga katiil nga imo ning nakita o imo ning nadungog kaniya kang mga sulti tungod kay ang ato ang kinabuhi gihimo ta aning kalibutan na gihimo ta nga pinasahi aning kalibutan na tungod kay gihimo ta sa Dios para mo alagad kaniya no, dili kay mo patuyang na bisyo aning kalibutan na tungod kay ang kinabuhi sa tao lumalabay ra mawala ra ta aning kalibutan na sama ra sa mga butang aning makita nato mawala pa datong kinabuhi mo na nga mintras buhi pa ta aning kalibutan na so moalagad ta nga tinuoray diya sa pangbuhi na Dios para kung mawala man ta diri ang kalibutan na hayahay atong mapadulngan dito sa kaanindot nga langit nga giplastar sa Ginoo para nato. Kana lang kaya dili po ta mga lagad wa tay relasyon sa Ginoo maaangkon po nato ang kapait nga hangtod sa hangtod dito sa linaw nga kalayo dito sa impierno mo na nga isa pagpangutan-on ka nako asa imo pilion so imo jang pilion ang langit di jud ka mo pili sa impierno kay nasayod ka nga init kaayo no. Init gay nang mainitan ta sa adlaw, init gay mapasok ta sa kalayo unsa pa ka nga hantod sangtod nga maimpierno ta mo na nga mintras buhi pa ta mintras buhi pa ta ning kalibutan na so mangalagad ta sa Ginoo balang unsa man ang ato ang mga gipangsudlan nga mga diniman ay mga religion basta ang importante nga malagad ta nga tinuray sa atong buhay na Diyos. Ito na lang. God bless. Pag-ibig siya. Bye-bye.